RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagit karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City nga tumatatampo nagdasingan nga Paulo. Dong Paulo, pasiluan dong ha nga maglisod na may buhi ni mo dong. Saon naglisod mo sa bidinhigon sa amo. Maong nakahukumi nga ihatag ka na mo sa mong iyaan nga tiguwang na. Q. Paulo, dali na ka na. Di ko, lo. Nga naman. Inyong basta kong ihatag sa lain, lo. Kung mapulaan mo na ako ni Lola. Dili. Dili mahitabo nga ihatag ka na mo. Bisan tiguang nami pero maningkapot mi nga makahuman ka sa imong pag-eskwela. Tinodla, inyong kong paiskulahon. Oo, Paulo. Eh, may eskwela ko. Aluoyan mo gud. Wala kay mamagpapa. Wa, bata pa man ko. Nagkipiyaan ko sa kumamagpapa. Aluoya. Ano man? Kung may baw. Apo, ay nagkahinay na bigloy-loy di mo. Ay basi dili na na mo kaya nga paiskwilahon ka sa kolehiyo. La, okay ra la. Ako naman sad ko. Makapangita naman ko pagi. Ayaw na mo pag-una-una na ako la. Kaya ra na akong kaugalingon. Apo, La, pwede ko manguta na. ayaw siya ba na? Unsa magiday na itabo. Nganong gibiyaan mo ko sa akong mamagpapa. Upat ka buwan ka pa lang daw niya to. Unsa? Nangabang ubay sila si mama o papa di mo. Pag-una, malipayon sila si mamang papa di mo. Grabe ang ilang panaghigugmay. Hangtod nga nagkaanak sila. Ug napunan pagkinugo siya nga ba o ikaw? Unsa? Sa ato pa, naapagiday ko'y usak kigsuon. O, Paulo. Pero siya dihang nasakpan ni Baba di mo gamay laing bapae si Papa di mo. Way adlaw nga dili sila maglalis. Hangtod nga, nibiya si Papa di mo. O guha na yun magpagtimaw. Hug si Baba di mo naglibog sa iyang buhaton. Depressed, tugod kay batod pa. Wa siya ikabuhi ninyong duha ka managsuon. Tulo na kagabi nga nadunggan sa mga silingan ang inyong mga hilak sa imong maguwang sa pagtuo nga naapa inyong mama o papa sa bay. Pero sa dihang giablihan nila ang pultahan, dito nila masuta nga kamo na lang di ay sa imong maguwang. O sa ilang pagkita ni mo, napuno ka na daw sa hugaw ni mo. O si kuya ni mo, perti ko nung pagkadaot na. Kung naapa ko'y maguwang, asa man siya karon Lola. Ikaw din ako manghod. Umanay, Sa akong tanaw ni mo, murag. Mayo rin mo kahimtang. dili man eh. Panikamot lang jud ko, balag, lisod. Kay gusto jud ko nga magkahumas kong pagtuon. Mayo pa ka. Nakaya ni mo musubay sa sakong dan. Bisan, lisod kayo. Kaya ako. Wa.
Dali kong nada sa mga tentasyon maong niya. Lisod yun ang kinabuhi na ko ron. Gani, may duha na ko anak. Unsa ni? Siguro kung nagtarong pa lang sa ko, tingali, graduate na ko ron. Manay, Ay, natay may magutag. Mga ginikanan nga wayayo. Dili yung tatay ngunaan ni karon. Kung tarong pa lang ang atong mga ginikanan. manay. Wa ba kay planong pitawon sila? Pagitaon? Gibiya ang ganita, di ba? Ilat ang gisalikuay sa gambay bata. Mabitaw ang nagkabuwag na. Mura ratag iro para nila. Aw, may pagani ang tinuod ng iro. Kay dadon yun silang amo, bisan asa. Pero kita, kung nahingawag sila na to, hagbay raw ang nilang gipangita. Pero wa, maong dadon ko yun sa kong kamatayo ng akong gibating kalagot nila. Manay. Ay, kumusta man iyong panagkita sa imong magkuwag? Okay raman la. Oh, nga naman ka? Sa tinuod la, wa mo kay gibating kalagot sa kong ginikanan. Kay wa mo gyud ko'y mahinumduman nga memorya uban nila. Pero nakaunahon na lang ko. Unsa silang klasya sa ginikanan nga baka ako silang biya sa sama na kung upat palang kabuan atong panahon na. Maluy lang kong magunahon na sa bata nga ako la. Paulo, Maong ako la. Dako ko pasalamat ninyo ni Lolo sa inyong pagsagop na ko. Bisan layo na ko ninyo nga kadugo pero inyo gihapon kong gisagop o gidawat din eh. kana tungod kay mahal ka na mo, apo. Maong nga maning kamot yung kus kinabuhi la. Aron ko na anak trabaho. Makabawi ko ninyo ni Lolo. Ayaw na paghuna-hunaan na. Magkita lang na mo nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Malipay na mi ana, apo. Salamat la. Ay, congrats, apo. Salamat la. Ikaw na lagi. Asa na si Lolo? Ay, nagalain ang lawas, oy. Ay, ganahan gani unta kayo itong muuban din he, pero siyaon, dili man kuno niya kaya. Ay, nahibaw na ka, tiguang labihas lolo ni mo. Lagi la. Okay na la eh. Nakasabot ako. Ay, dali, mabaulit na siya kay na ako'y gisugo dito sa bay papalit og mga sudan para mo'y atong kasyawaan. Sige la. Nang, maayo kay naabot na mo. Sino'y Pedro gida sa ospital nang kagiatake. Ginoo ko. La, dali. Ato na si Lolo. La, sukad lang nawa as Lolo. Di na kay kamkaon. Ngayon, daot na kay ka. Ayaw kabalakan ako, apo. Hindi ba ikon kagabuti ka pa og boarding shop? Ola. Ay, nahibaw kong kaya na ni mo. Og nahibaw ko matuman na gano'n ni mo ang imong pangandoy nga mamahimong nurse pohon. Nako akong pagtuo, apo. Nga matuman na gano'n ni mo imong tanang pangandoy. Salamat la. Pero la, gusto ko nga
kusgan gihapon ka nang higayon na ha. Kay mabawi para ba ko nimo? Ay, bisan pagwa na ko ay nang higayon na, apo. Proud na kaayo ko nimo nga nakita na kong naningkamot kas kinabuhi. Og nakasiguro kong proud sa kaayo turon si lolo nimo nga nagtalaw nimo. La. Silingan, congrats! Nurse na gid ka. Ha? Na naman ang results, nasa online. Tanawa gani, taay mong pangan dito. Naa ka, apo. Una, ikapasal ko. Yes! Nahas na yung mga pula. Nahas na ko. Ay, salamat sa Ginoo. Congrats, apo. Congrats. Oh, ang nilak mo kala. Luhanis kalipay, apo ko. Salamat la. Dako kayo kabahin ng akong mga apuhan kung nasa mo kong karon. Kung di pa tungod nila, siguro, wasagod na karon. Maong dako kayo akong pasalamat sa Ginoo nga bisan layo na ko nga kadugo nila pero ila gyud kong gimahal og yatiman nga mura gyud og ilang apo. Dili sa iyo lang ako mga nagiyan. Pero tungod sa akong kakugi og determinasyon nga makahuman sa pag-eskwela, inubanan sa pag-ampo og suporta sa akong mga minahal sa kinabuhi, mo nga nahimong posible ang tanan na akong pangandoy. Months after, na nakapasar ko sa board exam, namatay si Lola. Karon, na ako magtrabaho sa usa ka private hospital ug nakapalit na sad kog akong kaugalingong bahay ug yuta. Ug doon na sa ko'y sakinan. Ano ko lang, nga wala makabot ang akong lulo ug lola sa akong kahimtang karon. Binhilan ko tob, daghang salamat, Arimen.